Lahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhi sa Pilipinas. may kasakit. Napagi ko diri, ma'am. Pahit ko kayong pagdiri. Kasarangan nga kasinatian. Laan ko tingin kong lap. Sure ka? Pagkasalita ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng sangga. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nakota. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasingkas nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa gana Miguel. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking tigpaminawan sa kuinin tulumanon bagong Bayani. Ako si Miguel. Usa ko ka OFW sa Singapore. Kung ako mo'y pagbuton, mas gusto gud unta nako nga sa Pilipinas ra ko mo trabaho. Kuntito na kaay ko sa akong kinabuhi. Pero sama sa ubang manimpad sa laing nasod, napugos ko nga mag-abroad. Kay isip kinamagwangan nga igsuon, gusto na kong mahatag ang tanan sa akong pamilya, labi na sa akong igsuon nga dunay sakit sa kidney. Ug nahibaw ko nga dili ko makahatag aning tanan kung na ako sa Pilipinas. Sugdan ako ang akong sugilanon, sana apa ko sa Pilipinas ug naka-decide na ko nga mularga sa laing nasod. Unsa nak? Nang-apply ka para laing nasod? O, ma? Pero nga naman dong, gusto de kang malayo na mo dong? Di, moy. Gusto ko nga mutabang ni Daily Sama. Anak, mapangitaan naman na natog paagi ba ang kahimtang sa imong manghod? Ayaw lagpalayo na mo dong. Ma, dili sa iyo na sakit ni Lisa. Ug di ko masugot nga wala ko'y buhaton. Di ko gusto nga mahayan ko kay wa ko'y gibuhat. Dong, Ha? Naka-schedule sa mong paglarga ko, ya? Uray, Dali asad, uy. mas mayo hinoon nga dali ra ko nga makalarga. Aron dali ra sa kay ko nga makauli. Bantay, ha? O lagi, paabot ako na ha. Okay, ha? Paabotan kiti ka. Oh, salamat sa paghatod mo na ko ba ha? Uy, so pa yan ay. Silingan kita. Ug usa pa, ako mo doon ay sakinan.
Lain sa kayong pasagdal lang tika nga mubiyahe pa doon din sa airport kay ikaw ra. Magdadaan ng mga bagahe nimo. Sa si Mama og Delisa, gusto kayo nga muhatod ako dinhi sa airport pero wala na kumusugot. Bitaw, nga naman, bay. Magul niya kong samot. Basta niya mausap, hinunod akong unahuna og matras ko. Di na kong maklarga. Sakto sad. Sige, bay. Mumusugod ako. Mutsikid para pa ko, ha? Sige. Pag-amping sa mong paglarga, bay. Salamat, bay Tonton. Mao na ni. Nagkalupad agad ang aeroplano. Huwag na ni atras ay Miguel. Sukad karon, maningkamot ako nga ako ra. Kulpa kayo, pero kaya nin ako. Napalan ko sa aeroplano, Priscilla. Grabe na kaayo ang akong kulpa. Pero kung unsa ka grabe ang akong kulba nga akong kipati, mausap ka grabe ang determinasyon o wa na kukoy plano mo atras. Welcome. Unsa kani pangalan mo? Miguel, Welcome, Miguel. salamat. O good luck sa imong kinabuhi isip OFW. Okay na. Human ako din sa mga cubicle sa opisina. Sa siyara sa kumalimpyo. Nak, sigurado ka nga kaya ni mo nga mag-janitor diha? Kaya ra lagi ma. Unang adlaw ron ako pero kaya ra man kayo. Wara ba ka maanan og panglimpyo din isbay? Unya, naana hinuon ka diha, naglimpyo sa hugaw sa laing tao. Ma, ay kabalakan ako. Ako lang sa ning piyungan. Janitor pa ko sa pagkakaroon. Pero nahibaw ko. Nga musaka raon niya nga akong sweldo ug ang ranggo nako dinhi pohon. Okay na. Nahumanan ako panglimpyo sa siyara. Humanan ako pang-map. Humanan ako pang-vacuum. Saan ang sisunod akong buhaton? So, maglabay na lang ko sa mga basura. Saan mo ni? Pitaka? Kangit sa mga kaning pitaka? Huwag sila yung tao din eh. Tanaw na kong soda. Kwarta. Mauray soda. Huwag ID o bisag unsa. Puro ra kwarta. Ug dako. Kadako aning kwarta. Asam ka rin ako iuli. Si Joel. Hello. Bay, hindi sa kong mauli ron niya, ha? Panglag lang sa dorm. Sige, bay. Ako sa niya puson. Puwato na ko nga na'y mangita ni. Unsa na bala oras? Dahil nga ako cellphone na. Uy, katagag og miss call sa ni mama. Nga na magka... Dong, among gita si Dailisa sa ospital.
Unsa ma? Nga naman? Nagsuka naman sa siya dungoy. Unya iyang ihi, naa na may dugo. Kinuo ko. Anak, pasensya gid kaayo ha. Sa private nga ospital na ko gida si Lisa para matimanda yun. Bago para ba kang nagsugod diha? Layo pa kayo ang imong sweldo. Sige lang, ma. Ako ray bahala nga mangita og pagi para natay ikabay sa ospital. Sa pagkakaroon, buhata ang tanang isulti sa doktor nga mo'y makaayo ni Lisa, ma. Sige dong, salamat gud kaayo. Asam ko kwarta ani. Wa para ba ko'y suod din nga pwede na kong mahuwaman. Pwede ba ka kung nga makakas-advance akong gitrabahuan? Pwede ba ka na din sa Singapore? Uritod, ang pitaka nga kung nakitan. Diyos ko. Nabangi ko nga makakita kong pagi nga makakwarta. Para dili ko matintal og buhat og sayop nga desisyon. Bisag nag-uulog na balaka nga akong inahan sa akong desisyon nga manimpad sa laing nasod, padayon ko. Wanay panahon nga magtinalawan pa ko. Kinahanglan kong maningkamot para sa akong pamilya. Labi na gyud sa akong igsuon nga tunay sakit. Ug sa diyang bago pagani kong nakalarga, may problema na dayon gamiabot. Ni grabe ang kahimtang sa akong igsuon. Sukat pa sa mga bata pa ni Priscilla, duol na gud kaayo mi sa Ginoo. Maoy gitudlo ni mama namo nga magampo gud kanunay ug dili magbuhat ug makasa nga mga butang. Kaya ang tanang maayo nimong gibuhat sa mga tao, musumbalik ra gyud dia kanimo. Kinuha ko. Nagkinahanglan kay kong kwarta karon. Ug mao na lang ni makaluwas akong igsoon. Pasaylo ako kung makabuhat ko ani Diyos ko. Basta mga anak, maugid iti man ininyo. Bahala og unsa ka kapoy o unsa pa ng trabaho ninyo diha. Basta ang importante nga nakakwarta mo sa tarong nga paagi. Dili sa pagpangawat. Masuko gid sumama ko na ako ni buhaton. Unsaon man ning ako. Tigid guys kong konsensya. Ako nila ning turnover ni Mr. Chang. Siya na'y bahala kung saan na niya. Where did you get this? I found that wallet outside, sir. Near the trash bin. This is mine. I've been looking for this. Oh, I'm so sorry, sir. Oh, thank you. Thank you so much. Abi na kong pasuko na. No. Go. Go back to work. Okay, sir. Wala ito ni mo iuli. Oh, di ko makabuhatan na ba yun eh. Dili biya to ako. Pero aman to'y pangan. Giyon sa may mo pagkahibaw nga kang Mr. Chang to. Bahala na. Basta kay ang importante nga nauli na ko. Limpyo na nga kong konsensya. Bago pagyo ka din bay. Wapagkakibaw kung unsa kalisod ang kinabuhi isip OFW. By Jewel. Nak, ayaw nagka-problema sa bayranan sa ospital.
Nga naman, ma. Nitabang si father nato. Gipahuwam ta di anak. Oh, mao ba? Salamat taon. Inalang maha nga bayaran lang yan anak ko kung makasweldo na ko. Ay, ikaw lang mo ipakikstorya ni anak. Hatagan ti kasi ang number, ha? Why problema, oy, Miguel. Suod ba mong pamilyahan ako? Nakita na ko kung unsa mo kamaayo. Salamat kayo, Father. Makabawas ron niya kunin mo po, Father. Huwag ko magmahay sa akong gibuhat nga giuli na ko ang pitaka ni Mr. Chang. Kay mauday ni hinungdan nga musaka ang akong sweldo. Salamat kay nakasweldo na gitahon ko. Di man dako pero may na lang ni kisuwa gyud. Pero kinahanglan paghapon ko nga mangitag sidlain. Oh, mangutan ako na ba, Jewel? Kung na ba sinibawan? Dili man na pwede din, he. Oh, mao ba? Sa to pa, kaning akong sweldo din, he. Mao gini akong saligan. Anak gyud. Oh. Mora ko giingon nimo bahin sa pitakang imo nakitaan. Kita gusto ta makakwarta. Pero dili ta pwedeng mo sideline. Mapinaltihan mo ta kung mahibawan ta. Akong buhaton na lang gidani. Magtipid na lang ko kutubs kumahay mo. Ang importante nga makapahigo nga kung mapadahas Pilipinas. Oh, si Mama. Hello, Ma. Nak, gusto mo kikistorya si Dailisa nimo? Sige Ma, ihatag niya ang cellphone. Ay, kuya. Oh, kumusta naman ka, Day? Okay na ko, kuya. Ikaw diha. Okay sa kay ko din, Ayaw pagliluya-luya dia, ha? Kay manglaag pa tayo naguli na ko. Ganahan ko makaanaon niya pohon, kuya. Oo. Tumanon ta na. Basta fight lang yun, ha? Oo, kuya. Sige na, pahuway na dia. Bye, kuya. Bye, Day. Kaluyog na hus kong mangkot. Nagluyag yun din taon. Miguel. Oh, bye. Ipatawag ka ni Mr. Chang. Ha? Nga naman. Ampot lang. Unsa na imong gibuhat? Wa mo. Sige, tuwa dayon. Oh, Miguel, I'm offering you a higher paying position in maintenance. Oh, tinuod? Are you sure, sir? Yes. I've been thinking about it. Oh, your honesty in turning in the wallet deserves a reward. Thank you. Thank you so much, Mr. Chang. Keep up the good work, Miguel. Yes, Mr. Chang. I promise I will do my best in my job. I won't fail you. Ang kuno nako nga tungod sa kalisod sa sitwasyon, niabot sa punto nga hapit ako makabuhat ug dili maayo. Sama sa paggamit sa kwarta nga sud sa kinit-ana kong pitaka. Pero dito na ako na-realize nga bisag unsa kalisod ang sitwasyon, naapagod ay paagi nga dili kinahanglang makasa sa imong isikataw. Karon na bayra na nga akong gibuhat. Nisaka ang akong sweldo, isip reward
sa kong pag-uli sa usa ka pitaka. Haya-haya ko nimo bay. Bago pagani ka din higi ofiram dayon ka na. Ubay, isip reward na lang kuno to sa akong gibuhat nga pag-ulis pitaka. Mo nga wag ko masayop sa kong desisyon ba, Jewel? Oh, basig, nauyunan ka anang Mr. Chang. Ha? O sino yunan ba? Nilad bang kayo nagbatasan? Pinili ra ang mga tao nga tagdon og tarong ana. Ako ba'y, dito ko nga kung maayo lang ang imong treatments mga tao. Mausan na dihan mo. Dili tanan bay. Dili tanan. Ba, Jewel? Maginahinay na kong tigom para ipalito niya na kong pasalubong nilang mama og ni Dailisa. Dukay pa matulad kong mauli pero mas maayo ning manggandam kong daan para malipay sila. Hain ka ba na ron? Niya gustong tindahan ba'y? Namalit ko og para madaan ako inig-uli sa Pilipinas. Oh, apid na ka mauli ba? Oo, makabakasyon lagi taon ko. Nga numalis mama, nga di man mo tubag tawagan. Oh, majote lang ako. Ako chatan nga patawgon. Excited ko mauli. Hi, Ma. Dong, Hi, si Lisa. Sulti ko kung sa'yo gusto ninyong dadon akong pasalubong kay hapit ako mauli. Oh. nak, Ma? Nga naman ka? gida sa ospital si Liza, nak. Og delikado na ang iyang kahimtang. Unsa? Ma, Fighters Day, Lisa. Naibaw ko nga maukir siya. Dili na, Dong. Murag lisod na. Murag dili na di makaya si mong manghod. Unsa? Nabalaka ko kay bisag unsa ka positive nga pagkatao ni mama, pero siya na mismo mauinawad anong paglaom sa kahimtang sa akong manghod. Kung hapit ka ng mauli, mas maayo. Kay gusto na ko nga mag-abot pa mo. Ay, ko pagsulti, anak, ma. Di mawas day, Lisa. Di, ma. Dong Miguel. Ginoo ko. Luwas sa ilintaw ng akong manghod. Maluwi ka. Di na ko kaya kamawasan ako, Lord. Di ko musugot nga padung sa waang tanan akong paningkamot. Magpasukan ka? Ayaw na. Diretso na ko sa ospital. Hospital? Oo, ni Dailisa. Bay, kuwan. Tawagis mama ni mo. Ha? Nga naman na ibay. Nag-istorya mi ni Mama gahapon. Last niyang chat nga nasa ospital sa Dailisa. Bay, tawagin lang lagi. Bay. Dong, Man, napa mo sa ospital, di ba? Lahos na ko diha. Niya pa ko sa airport ron. Dong Miguel.
Ngano? Wa na si Dailisa. Siwa. Mapadung lang ko diha. Ingnas ni Lisa. Padung lang ko. Wa na lagi siya, Dong. Patay na ang imong manghod. Nay, ingon ka magpaabot ka na ako. Ingon ka muwanto kag sa Singapore. Pero ni biyabang ka. Dong, Miguel. Mandi ko makanawat ani. Tingkod doy. Tingkod ni tinuod. Akong pinanggang manghod. Dong. Ginoo. Ganun mo magkikuha ng akong manghod. Putal ka ni siya. Doon kay ni siya ni mo. Pero ganun kikuha malimo siya na mo. Dong, gusto na. Denisa! Dong, pahuway na. Dili ko. Anir ko to pa ni Dalisa ma. Dong. Sakit kay ma. Naningkamot ko sila nasod para mapatambalan siya. Kaya di ko gusto nga mauha siya nato. Sakit man tuod. Pero kinahanglan na itong dawaton. Kay mauni ang pagbuot sa Ginoo. Ginoo? Way Ginoo, Maui. Oh, Tong Miguel. Bisag unsa ko kaduol sa Ginoo, Priscilla. Pero siya gyud ang akong gimahayan sa higayon nga nawa na namo ang akong pinanggang igsoon. Sukad adto, wa na ko mutuo nga doon na pa'y Ginoo. Mga kasama, atong sundan og mapagpaminaw ang laing sumpay ni suatampo ni Miguel dinhining atong tulumanon Bagong Bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Carol Marie Hikay. Ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, muingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.